Bakakon ka? Bakakon ka! Baho kag tuba! Layas! Tay. Be! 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 Lak man ni bay. Be! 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 Pero ay mong gisugos ako lamas na ay mga kondre at sal Bombay ahos. Luya nara. Kaya masulod sa ko basakay ko. Asa ka? Masulod si basakay ko. Asa agikan? Ha? Nagpalit og lamas. Nagpalit kag lamas? Nagpalit kag lamas? Bakako na kayo ka ba? Asa agikan lagi? Nagpalit di kog lamas. Gisugod biya ko nimo ng lamas. Kapano ka pila ka oras na wa dari ah? Disugo ta kag lamas, duha ka oras na wala. Asa agikan nagpalit og lamas? Kabalo maka nga mahal kayo ng Bombay be. Nangita ko kay Mahal ang Bombay. mahal kay mga Bombay dito ko sa unahan. Asa ni ano ba't og Bombay di ay? Sa Davao? Dito kay sa unahan na nangita ko mong nadugay ko. Bakako na kayo jud ka ba? Dali Ano dali yun? duol diri. Duol diri. Sa dul dire. Duol diri, pasimuta ko sim baba. Di na mo na kailangan magdul-duol pagod no sa di Muduol ka. ka o dili? Muduol ka o dili? Duol. Dali! Bakakon ka? Bakakon ka! Baho kag tuba! Baho kag tuba ka! 2023 na Marky, wag yapon ka nagbag-o pala, hubog lang yapon ka. Wala magid ko nag-inom good. Wala ka nag-inom pero nanimaho kag tuba? Bakakon na kayo ka ba? Dugay kay kaning balik? Kung wa pa ni ulan, wala ka ni uli! Kinsay ka ba naman nag-inom na pod, ha? Tubag! Sige, nauna ang tarong! Tugaan na lang lagi! Tugaan na lang ba? Sila Mr. Lembe. Karon naman po ni Be. Promise be last naman ni Be. Karon na jud ni kay. Sige naman nag-ingog Si Mr. last! Lembe mulakaw naman good Be. Ikaw pila naman ang last! Si Hindi ka magbago ba? Si Mr. Lembe mulakaw na ba karon naman ni last naman ni Be. Last na no, jud last na jud ni Be. Be. Oh! Last naman kaya ha? Last na sa akong pasensya sa imuha! Unsa man eh? Ikaw nagamit ani mo tanan! Gipanghibos na ako dahil habang nawa ka dali, Pwede ko mulakaw daghan ba mo kog mga gamit dira ah. Dahil bakag mga gamit ha? Di ara na mga gamit ni mo! Lakaw na diri ah! Layas na! Layas! Layas na nito Dili ha! ko mulayas lagi Be. Be. Grabe ako naman imong palayason nga kuha man ng balay. Wako'y labot! Pastilaning bomba ang pinatog sa'yo Nagtuobre kag musugot kag yunanin na lang. Saan mo purni? Salamat sa tanan kay wala ko nimo gibiyaan. Kisa naman po nagbutang ani diri? Napay pasulat-sulat? Si Marky na pud ani ba? Saan po kaya niyang gisulod ani? Padala pa? Sulat pa, napay pasulat-sulat na nahibalan? Kaya saan po kaya niya pagsulod diri ah? Gutso yung tawhanan di ba? Na ako sa gawas. Naadi ka sa gawas ha? Tanaw na to karon. Hi Be, good morning. Hey, happy! Nag-unsa ka dere? Ngano nakasulod ka dere? Ha? Ay, relax. Nga naman Relax nakasulod lang ka ba? dere Relax ba? lang ba? Kinsa may di makasulod Be? Ha? Nga Yung kuha saan mo pagsulod dere? Kinsa lagi di makasulod nga kuha man ning balay dere. Kabalo na ko sa pasikot-sikot dere. Relax lang. Sulod ba ka dito sa kwarto na butang-butang pa kag sulat? Kabalo na konsol pag-abri sa prutahan. Na. Ay lagog ka suko dragod. Nya ta kay pinasulat-sulat dito. Salamat sa tanan. Usa man pud ni? Ayaw pag hinaiba. Hinapara man ni sa imo ha. Para sa imo Para ani. sa ako ah. Para sa imo ali abrihe. Abrihin eh para man ni sa imo ha. Abrihe. Unsa naman pud ni? Lagi abrihin na lang Ha? lagi para sa imo ha. Para sa ako Abrihin na lang na. Og unsa gisulod nimo ani Marky og gara-garaan na pud ko nimo Marky mapikto sana pud ta ka ba? Wala ta kay gagaran be. Sige abrihin na lang na. Abrihe be. Abrihan bitaw ka. Abrihe. Uy, oh. Abrihan man kaya ni. Oh, ganing anong naganda makayunan eh. Self-defense na ko ni sa imo Marky kay basi magbinuang na pud ka. Wala, ayaw, wala, abri, na, unsa naman ka, eh. Sige, Ano, ha? di wala lagi, hinay lang, abri. Tay bitaw ni unsa na pud ni imong gisulod ani? Wala, para yun na sa imo, ha?
SNM Gadget Philippines. Gadgets? Oh, Tay lang ka ha. Sama ni? Na may kissing. Saan ni cellphone? abrihin na lang para lagi na sa imo habi. Tay lang ka ha. Ay, pingana po doy. Abrihin, sige. Sige mo na po kung gigara-garaan ba? Di ba bulrap papag ayo oh? Cellphone jud ba kaya ni? Abri, unsa man na? Unsa na? iPhone? iPhone jud ni tinuod ni? Abrihin na lang, be, para mahibalaan mo kung iPhone ba jud na o dili. Tinuod jud ni? Abri. Napay pina-charger? Ano pa charger, Abri? Gusto ko makakita sa imong reaction pag Abri na. Under kaya ni? Ay, sus. Sige na. Unsa po ni nga iPhone? Stilan, iPhone 12 Pro. Wonder ni? Lain, pag dili, pandara. Wala. Under jud be. Actually, para dyan na sa imo habi. Pasalamat na ko sa imo ha. Kaya wala ko nimo gibiyaan. Bisan pa man sa akong mga kakulangan. Salamat be. Let's just make easy. Kuha na jud ni ha? Walay bawi ay Imo ha, imo na, promise. Imo na, nadili na ko na. Gitiguman ako na para sa imo ha, jud be. Salamat be. Sige mo, gamit ha. Pero asa ni mo gipalit be? Naka-box palagi. Okay, dito mo na ako nagipalit. Nadala pa ni? Oh, sa SNM Gadgets. SNM Gadgets? Philippines? Yap, sa Green Hills pa na be. Manila, Green Hills. Manila pa ni mo? No, naman dito lang physical store. Pero gi-order na ko na sa online lang. Anong dari makaning palit nga sa Manila man eh? Kaya, Unang-una be kay nakita mo na ko legit ilang store. Ikaduha, barato lang pod sila. Actually na sila ay brand new, ana pod sila ay pre-love. Pwede pa jud mag cash on delivery. Nya barato lang ilang mga unit dito mo na dito ko ni palit. At the same time legit ang seller. Pwede naman i-check sa ano be Facebook page. Na sila yung Facebook. Napod sila Instagram. SNM Gadget Philippines. PH ana. Kung dito jud kaning palit, bahalag ipadala. Bahalag layo basta sigurado ko nga moabot yun sa tuwa. Sa ato pa be, diri day gihapon ka mo palit sa iPhone 14. Ano say iPhone 14? Kay makasala naman po kag utro. Biba! Diri gihapon ka mo palit be? Biba! Diri ba gihapon ka mo palit? Obe, obe. Dira ko mo palit na po dugotro. If makasala na po ko.